Ang susunod na palabas ay katang isip lamang, walang planong manakit o may patatamaan, at ito'y sadyang katuwaan lamang. Sus, Byron no, naput sa tubig. Sa kalibor ba kayo? Kaita. Sa kalibon lay kwarta na to ani. Jack, unya Byron ang tubig unya. Ang makabakante ka, Byron. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Tur, ibalik ba? Pamasko. Itong yung gisimanan. Ibalik na talaga sa inyo. Happy New Year. Mayong Pasko. Nang adide, Jack. Ibalik. Sa akong manin na ito rin. Ikaw magbalay dire. Wala na lang itong 20. Huwag 20 diswarto. Natag na to. Kung sa 20 rin mong yatag. Paluba ka na. Kana na lang. Bayad na itong tubig eh. Bilabi. Yapin na lang po yung tablet mo. Okay? Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Sus, pastina. Angin pagid. Angin pagid atong pambayad og tubig ani da. Pastilan yun mo. Imo magyatag. Kay klaro gyud. Ako naman noon. Ikaw ang nanghatag. Papakay ikaamot diri sa balay. Yung anak pagyud ka. Na, ako na meron. Diba sa una, iso kay kato? Naman kay pusil sa imong kwarto? Imo din ang gulaton day. Tama, Jack, no? Pastilan karon pa ko nakauna. May gani imo kong giinglan. Naman di pusil dira day sa kwarto. Balik lang to, na to. Balik lang to. Nakaduwaan na ta to. Pastilan. Balik lang dito. Balik lang dito. Tawahan na to. Katilaw ko ayun. Sus, pastilan. Bagyo. Ala, Tur, di balik. Ya, Jack, ikaw na lang pandang, Jack. Bagyo, pastilan. Ikaw isog. Pagi klaro.